cannot be achieved if the ones fighting for it still rage for conflict. Pag-galis na sa akong mga anak, kay manghilak naman akong mga anak, kay hapit na sila mag-graduate. Yan ang anak gihapon ko. So ning baba ko na sa, ning hangyo ko nga, magdihak ko sa white area sa baba. Kaya naman po'y matabang na ako sila, kapitan niyo, ni siya ang akong warant, matabangan ko nila sa akong warant lagi. Simba ko og nang mamatay ko, unsa lang ikaw maon sa akong pamilya. Yung akong anak, manawag. Napa, uli na. Bahala lang kung isa kagabi pa, mutanaw lang kunin mo. Sa una, murag makaingon ko na agad siguro justisya nga akong kinabuhi. Pero nagkadugay, nawadaan kong paglaom nga. Magkahustisya ka akong kinabuhi. Ano, mura makagway kaugmaon, sige lakaw-lakaw, sige adto sa mga tao, istorya nga, ingon ani atong buhaton. Hinapos sa tuig 2016, nipahawa na sa sabakan sa New People's Army si Xander, kinsa nahimong political instructor sulod sa upat ka tuig. Sulod sa kalihukan, iyang nakaila ang asawang si Ka In-In. Tago ang ilang relasyon sa sulod, tungod gibawal kini ilabi na kung wala kini miagid pagtugot sa ilang commanding officer. Nabunti si Ka In-In, busa, lisod na kining itago sa kadaghanan. Apan tungod wala miagig pagpananghid ang ilang relasyon, dihang naa sila sa sityo Tanggaan sa Barangay Manurigao, New Bataan, Compostela Valley Province, napugos silang muescapo palayo sa ilang mga igsuong NPA. Sakit man ang ilang pagbiya sa mga kauban kay lagi nahimo na usab nila sila nga pamilya, mas importante kanila ang ilang kaugalingong pamilya o himuon pang pamilya. Kumpara sa kodiligid lalim nga mahimo kang pangitaonon sa gobyerno, labi pa kung naana kay pamilya, pati ang imuhang anak o unsa pa madamay gid sa kung unsa ang imuhang kon iagian. Pipila ka adlaw sa ilang pag-ikyas sayo sa tuig 2018, ni surrender sa kasundaluhan si Xander o Ka In-In, busa ang lokal nga panggamhanan sa Katiil, diin sila nagbuyo, nalipay nga nabawasan ang mga NPA sa ilang area. It's a welcoming development sa ato ang peace and order diri sa munisipyo sa Katiil. So meaning the services of the government is being served sa tanan gyud nga barangay diri sa munisipyo sa Katiil. Mikabat sa napulo kaadlaw ang ilang pagtiner din sa 701st Infantry Brigade sa Mati City, Davao Oriental. Diin, gipailawom sila sa de-radicalization. Ang purpose na ito, sir, is para ma-exhaust natin sila dun sa mga doctrines ng mga kapatid na doctrines na binigay sa kanila during the time na nasa ano pa sila, nasa kalihukan or nasa New People's Army, sir. This is a 10-day program where it is composed of a lecture, like series of lectures, from someone na galing din sa kalihukan. Actually, one of our lecturer came from the armed movement gihapon, sir. Siya rin yung naggawa ng libro ng NPA, sir. Which is being yung pinapakalat nila sa mga armed group within the Mindanao region. Tapad lamang sa 701st Infantry Brigade, mao ang happy home. Ang usa ka unit sa Provincial Government of Davao Oriental nga nagaatiman sa mga rebelding misurrender sa gobyerno. Sa Administrative Order No. 10, Series of 2018, Concentralizing All Government Efforts for the Reintegration of Former Rebels and Creating for the Purpose of an Interagency Task Force, ilawom sa Letter I sa Rule 7, nasulti nga mugnaon ang usa ka halfway house assistance.
Wala pa man nahimo ang maong admin order sa presidente. Nakahimo na ang Davao Oriental sa maong halfway house ilawom sa kaniadto gobernador Corazon Malanyaon niadtong April 2013. Gitukod kini aron mahatagan og maayo og pulidong direksyon ang mga rebel returnees ayha sila formal nga makabalik sa ilang komunidad. Nag-undergo sila og AS. So, alternative learning system. Kaya based on assessment, makita nato nga daghan sa ilaha mga waygado, dili kabalo mo sulat, dili kabalo mo basa, dili kabalo mo ihapong kwarta. So, kita, nakita nato to. So, we connected sa DepEd para matagaan nato sila edukasyon. Oo. So, BLP, ang Basic Literacy Program, kanang dili kabasa, secondary o elementary na ana siya. And then, after ana, ang TASDA. So, nag-test na sila, kabalo na sila, na sila skills, kabalo na sila mapanday. Gawa sa skills preparation, mas labaw nga giandam ang kalig-unan sa moralidad sa matag rebel returnee. Naapod tay mga seminars unsa sa moral recovery, unsa pag-reunite sa ilahang family. Kasi daghan sa ilahang pagsaka nila sa taas, wala na nila nakita ilahang mga pamilya. Ang uban na ana nila, ang uban gitirikan ng kandila kay nagtuo ang pamilya patay na. Pero because of happy home, na-connect na to sila, nagkita-kita ang magpamilya. Ilawom gihapon sa Administrative Order No. 10 Series of 2018, ilawom sa Rule 6, Enhanced Comprehensive Local Integration Program or ECLIP. Ang rebel returnee, kitsa magpatimaw sukat April 13, 2018, maka-avail sa mga tabang o benepisyo ilawom sa maong programa. Ilawom sa Rule 7, ang matag rebel returnee makadawat dayon og immediate assistance nga 15,000 pesos. Ingon man, livelihood assistance nga 50,000 pesos. Busa, sa ilang pagbalik sa ilang pamilya, mukabat sa 65,000 pesos ang ilang mabitbit. Butang nga wala nila maangkon sulod sa NPA movement. Sa panahon nga nadawat ang kwarta, naapod ko'y mga nabati nga murag kanang nabuhi ang ako ang kuan ba nang murag nadasig ko nga ay murag bibintaha ang bata kung matawa manggaling siya murag di niya masinati kung unsang nasinati na sa una. Aron magiyahan ang matag rebel returnee sa ilang paggasto sa financial assistance sa gobyerno kanila, seminar labot financial projection ug livelihood assistance gipasinati usab kanila. Before sila mo adto sa ilahang community, part ana is the training livelihood assistance ang REITs. Ang REITs is Rural Entrepreneurship Advocacy for Change. Kutudluan sila unsaon nila pagpadagan sa ilahang livelihood, unsaon pag-implement. Tapos na ay projection nga after 5 years or after 1 year unsa na'y resulta sa inyuhang kwarta or monitoring. Ang happy home, kita ang monitor, mag-monitor na unsa na'y nahitabo sa ilahang kwarta o unsa giunsa nila pag-implement. Na-refresh po na mo ang una-una nga naagi sayop sa mong gibuhat sa una na magunit o armas para musukol sa gobyerno o makigpatay sa imong isig kaingon. Dito gin ako na bati nga kanang kuan yod mas maayo ra gid nga ning uli ko kay dili man di ay sirado ang pultahan sa gobyerno para sa amua. Sulod sa tulo ka bulang pagdiner sa happy home, nakasal ra gayud sila ka Xander ug ka Inin. Gani gipakatawo na ang gibuntis ni Inin sulod sa kalihukan. Sa ilang bukirong bahin sa Katiil sa Davao Oriental, buuhon sa magdiayon ang ilang damgo nga makabaton og malinawon ingon man malipayong pamilya. Kining farmhouse nga diin ato silang nakita, napalit nila og 4,000 pesos. Busa dinhi sa bukid, may mapuy-an na silang tarong. Uban sa napalit nilang itik nga 7 ka buok nga may kantidad og 7,000 pesos. Og sa tulo ka buok kanding nga may kantidad og 7,000 pesos usab.
Seryoso si Xander sa pagbuhi sa iyang pamilya. Busa, gawas sa mga hayop, ginaatiman usab niya pag-ayo ang ilang uma. Mayuta ang iyang asawa nga mukabat sa duha ka ektarya nga ila karong gitamnan og mukabat sa upat ka taro nga binhi sa upland rice. Nakapananom na usab si Xander og 1,900 hills kasaging binangay. Naa sa 240 hills usab sa lubi ang natanom ni Xander sulod sa maong yuta. Og naatlan usab namo si Xander sa iyang pagpananom og sili nga mukabat sa 2,000 kapunuan. Nainganyo siyang mananom niini tungod na usab sa taas nga presyo sa palit per kilo sa maong tanom. Sa kantidad nga 10,000 pesos, nakapalit siya og 100 hills kapalkata nga nakatanom na daan. Diin, siya na ang mo-harvest niini. Nakapalit pa usab siya og lain pang 100 hills kapalkata sa kantidad nga 9,000 pesos. Siya na usab ang mo-harvest niini. Og nakadugang pa siyag palit og 500 hills kapalkata sa kantidad nga 53,000 pesos. Siya lang gihapon ang mo-harvest niini. Mas kampanti ko nga kanaang ako ang pangtanom kay kabalo ko kung hantod ganos ug unsa pud ang mga magamit ug pila ang akong gastohon. Sa kantidad nga 50,000 pesos, cash nga gipalit ni Xander ang single motor. Magamit niya kini sa iyang adlaw-adlaw nga pag-atiman sa uma. Kay siya kanhi rebelde man, angay usab nga makagamit siya niini aron daling makapahawa sa dapit o galing atangan sa kanhi mga kaubang NPA. Kanindot lang taon sa kanhi Amazona, nga karon makit-an sa kusina tungod nag-atiman sa iyang bana. Magsalo sila sa usa ka panihapong walay saba. Og ang ex-Amazona muatiman sa pinanggang anak nga walay gikahadlokang giyera. Nahitabo kining tanang eksena sa balay ni Xander sa downtown Katiil tungod buot niyang kung duna siya engagement labot panguma dinhi sa downtown, dali lamang siyang makontak. Busa, matag karunog unya, naa sila ni ining ilang balay nga napalit usab nila sa kantidad nga 30,000 pesos. Kining tanan nga napalit ni Xander, naplastar niya og palit tungod sa kwartang nadawat ubos sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Gawa sa 65,000 pesos, nakadawat usab siya og assistant sa Department of Labor and Employment nga mikabat ngadto sa 25,000 pesos. Ingon man, 208,000 pesos kambyo sa upat ka high-powered firearms nga iyang nabitbit pabalik sa gobyerno atol sa iyang pag-surrender. Si Ka-in-in kay lagi mi-surrender man usab gikan sa pagka-NPA, may nadawat usab nga 65,000 pesos gikan sa iklip og 20,000 pesos gikan sa dole. Kung sumahon silang duha, nakadawat og 378,000 pesos. Nindot among panag-uban ba para sa akong pamilya, para ila mama ug papa muna kung gusto na pangandoy na bisan kuan lang, bisan nami sa bukid na uma-uma lang ang trabaho. Kung sa akong asawa, gusto na ko makahuman pa siyang eskwela. Kay bata pa man po siya. Kung sa akong anak, siyempre, makahuman po siyang eskwela nga susama sa akong igulang naka-elementary. Mas gusto gina ako nga sila makahuman sila sa pag-eskwela o na sila yung mayang trabaho. Inspirasyon ni Xander o Ka-in-in ang kalampusang nakamot sa kanhi usab NPA nga si Ka-Doming. Nakauna siya og surrender na itong 2016. Pero kay siya NPA man, base sa Section 9 sa Administrative Order Number 10, sila nga mga former rebels nga misurrender sugod niya itong July 1, 2016, makadawat usab sa kung unsa ang ginadawat sa mga bagong surrender nga NPA. Niagi usab siya og proseso sama sa naagian ni Xander. Busa, dakong pasalamat niya
nga iyang natalikdan ang paggunit og armas ilawom sa NPA sa daghang katuigan. Hinuon, wala siya nagmahay tungod sa lapi nga may kantidad sa 65,000 pesos usab ang iyang pasiunang nadawat nga alang nila daw bulawan nga may abot sa ilang pamilya. Pagdawat na ako sa 65, ang 5,000 ra akong gipalit og bag sa mga bata. O gatong cellphone nga panggamit sa eskwelahan yun, hindi man pwede gula cellphone sa college na. O gatong calculator nga, sitawag ka ng calculator. Ma, hindi pa malip na ako. Scientific calculator. Pamalip na ako. Ang 60,000, sir, gibangko na mo diretso ni Mrs. Tapos? Pag nami project, mawithdraw mi dito sa bangko na. Ano ang technique, sir? Kaya kung di naman yan ito, mahurot yung iban-iban, sir. Dihang nakadesisyon na silang gastuhon ang nahibiling 60,000 pesos, ang unang lakang ni Kadoming mao ang pagtukod og sari-sari store with so many twists. Sa starting capital nga 20,000 pesos, ang kanhi NPA nga si Kadoming nakahimo og usa ka sari-sari store. Pero sultihan ta mo, sa iyahang kalampusan, gumikan kay pagsugod niya ni ini in less than or more than a year, no? Apil ang mga utang nga naa sa gawas, ang physical nga cash nga naa karon sa ilaha, lakip ning tanan nga gibaligya, mukabat na sa 100,000 pesos. Kana tungod naminaw ang maong kanhi NPA sa tanang seminar lecture nga gitudlo sa Happy Home. Mauna, ngayahaning napalambo ug maayo ang ilahang sari-sari store. Gani, ning extend pa sila ug laing negosyo. Gikan niining tindahan, nakapangapital sila sa pagpangumpra ug isda. Usa dinhi, palitana nag-isda ang maong tindahan. Kaya paabot gani, dahil mupalit sa tindahan, maana man sila, maantong may sa bariyo, mupalit may itong isda, mupalit may itong feeds, maana sila ba na. Nahinaw na po na ako, kung maantong bariyo, dahil na lang, may nalang makadagdag sa income ba. Niya, sa mga sa ukay-ukay po, bukid-bukid man ni dari, murag, hinig po sila, bisag gamay rin tao, pero hinig po sila, tig-ukay good. Masahiro ko sila, habal-habal. Yang panggasto sa mga bata, nag-luding-luding, sag-saging, dinulan, monthly. Mabuti ginabayad mo sa boarding house, expenses nila kada adlaw. So ang among tindahan, wala gin siya mahilabtan. Kung mahilabtan siya, ako ginang bayaran. Ang negosyong gitarong og gunit, mulambo gayod, og mulahutay bisan kini gamay lamang. Ang tindahan ako, sir, is 20,000 na siya, sir. Ang napalit na mo, 10,000 lang. Gibuilding ko man ako ang 10,000. Yung gamay lang kayo, sir, eh. Gamay lang kayo. Gamay lang kayo na siya pagsugod na mo. Gamay lang gid kayo. Ganon ni Zach, ano? Dili man namo igibanan, sir. Ag manguha mi po, utang na ako na. Maning kamot kung mabayaran na mo. Mabayaran na ako. Kadakuha na mo sa tindahan, ginalista sa among misis, utang na ako. Namuha na ako, misis, ang imong utang, muna ni. Ah, maning kamot kung makabayad ko. So, muna, ang tindahan. Ang garan siya, di pasagdan to na mo ito, alam siya dako, anam-anam dako. Gigamit din ako, sir, ang ipa-seminar sa Happy Home sa mga. Gusto ang magiglisan, sir. Ipa-seminar mo sa DTI. Kung saan pagdala ang business. Misaka kami ibabaw sa barangay di inagpuyo si Kadoming. Ug dinhi, gipakita niya kanamo ang iyang tulo ka ektaryang uma. Puno kini sa mga kahoy guma. Migasto siyag 20,000 pesos para sa pagpalit og yuta, apil na ang iyang gipangtanom na guma. Dili lang kaayo dugay, human managko ang mga guma. Nananom na usab siya og lain pang punuan sa guma. Ah, dako na kayong rubber na ako karun, sir. Dako na kayo. Nga katong 20,000 man itong gipalit na ako nga yuta, nga nanay rubber dati, gidagdag na po na ako itong 20,000 ako, nga gitanuman na po na akong bago na rubber. Unang duha ka andan ako rabi karon ay herbisono na napin at sunod. Ang duga sa goma per kilo karon sa merkado naa sa 40 pesos. Matagpunuan sa goma, gidahumang makaproduce og 3 kilos. Ang tibuok uma,
naa sa 1,200 kagoma. Kung sumahon, naa sa 144,000 pesos matagbulan ang pwedeng ma-income ni Kadoming kung muani na siya sa maong kahoy. Upat, ngadto lima katuig gikan sa pagtanom ni ini. Hayag akong ugma, sir. Hayag akong ugma. Apil na akong mga bata. Ang gitig ba sa rin kinagrabil na ako, naam ni si sir, kusog kayo mo agas ang duga. Kusog kayo mo agas. Ah, nalipay ka ayo ko, kay kusog kayo mo ng duga, agas. Sa isa lang kapunuan na akong gitig ba sa ganyan sa sundang. Di basta-basta ang pagmahay. Eh, di na mabalik ni mo ang tiwala sa mga tao nga. Nagikan ka dito sa taas, lahi rayon niya. Normal kang tao sa katilingban nga magban-uban niya. Ayun niya, kanang tawa na, ano, kung saan na, oh, X-man na. Buti pa sabot. Murang na something sa itong pagkatao. Kami yung sila, X-NPE man na. Oh, dili na yun mabakwi nga, may yun sila nga, yano tang tao. Sa sagunsun ba namang Operation Batok sa NPA ilawom sa Administrasyong Rodrigo Duterte, dili gayod malikayang magmahay sila, ilabi na, nga gihubsan silag sources sa ilang pagkaon o operasyon. Pila lang kabulan gikan sa pag-declare o martial. Ubay-ubay yun nga amo ang mga kaubanan nga nang pahulay. Nang pahuway yun. Ikaduha, kaila po doon ang programa sa itong gobyerno niya sa isputanan sa pagpaabot. Agi sa mga balita nga ang gobyerno anay mga programa sa ubay sa pagkanaog sa ito ang mahal nga presidente nga hatagan o mga livelihood project ang mga manurinder. No, usap po na siya nga nahimu o kahuyangan sa mga naglihok sa taas. Ang ilang front committee kaniadto, makakolekta pa og 106,000 pesos kada bulan na revolutionary tax gikan sa mga negosyante sa Davao Oriental o pipila ka barangay official. Pero paglingkod ni Duterte, may ubos na lamang kini sa 26,000 pesos kada bulan. Pasabot lamang kuno nga epektibo ang administrasyong Duterte sa pagsugpo sa rebelyon sa nasod. Busa, sa tuig 2018, human sa upat katuig na paglihok sa ilang organisasyon, gikan simpleng chairman sa Indog Kautawani atong 2014, hangtod nga nahimo siyang political officer ni atong 2018, mitalikod na sa NPA si Joven. Karon, baguhay lamang siyang natapos sa tulo ka bulan nga pagtiner sa Happy Home. Ug siya sa karon, nagpaabot sa gikahinamang financial assistance gikan sa national government ilawom sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Inspirasyon niya ang mga nahimulakang sa livelihood sa mga kanhikauban niya mga NPA na sila Xander o Kadoming. Sa lamesa sa management sa Happy Home, nakaplastar na ang project proposal ni Joven. Naman tayo project proposal, before na madawat nila ang ilahang 65,000, kabalo sila mismo ang maghatag o ano, idea kung unsang project ang ilang i-implement. Sa iyang proposal, musugod siyag unom kababoy. Mugasto siyag kapin 31,000 pesos, apil na dinhi ang pagkaon o bitamina. Uban sa lain panggalastuhan, naa sa mga 50,000 pesos ang mamahimo niyang kapital sa hog raising project. Siyempre sir, para sa kuwa nga wala ko yung saktong edukasyon, mapunay haom diha po sa akong paglantaw, diha po sa akong pamilya nga bisan o manarbaho ko, kaya nila nga i-manage kay dili man pagraduhay, kundili pakugihay na malang na siya ang kapital na unsaon pag-atiman. Nga dili mahimong babil nga kung mukay wala tayo profesyon, wala tayo grado, dili na tapwede nga mangandoy o mga ambisyon nga makalingkawa sa kawadon. Kaya na naman ta nang gibulig sa gobyerno para sa pagbago o sa panginabuhi. Sama sa maayong naabot ni Kadoming, buot niyang mulampos usab ang sudlong livelihood. Aron mapamatud-an usab niya sa mga higalang NPA gihapon hangtod karon nga pwedeng mulampos bisan dili magrebelde. Kinahanglan na gikan karon 2 years. Nahimo na siyang guha, mini pigiri nga nanaw buligan sa kaitasan nga
mataguyod siya sa akong pamilya. Subay po sa mo ang pagpaningkamot na ayuda sa gobyerno nga mahimo na mo panukaran na bisag dutay ang mabilin, bro. Panalingin na sa Ginoo. Basin pati ay nga mo na imuhatag para sa kumaon sa akong mga anak. Kita natin, sir, pagdating sa ekonomi ng Davao Oriental, nagbo-boom yung Davao Oriental sa tourism, sa agriculture, sa industry, sir. That is how we measure success pagdating sa ginagawang implementation na Enhanced Comprehensive Local Integration Program, sir. Yung mga kapatid nating NPA na active pa ngayon is hindi po makapasok sa mga dating guerrilla bases nila. Nasa boundary na lang po sila ng mga provinces. Yes, sir. Aron masukod ang dagan sa kaepektibo sa gipanghatag ng financial assistance ilawom sa ICLIP, mihimo og monitoring mechanism ang 701st Infantry Brigade uban sa giya sa local government unit kung asa nagpuyo ang usa ka former rebel. Ang former rebel gina-monitor pinagi sa iyang latest cellphone number, utilization sa kwartang gihatag kanila o kung unsa ang status niini, ingon man kung kini nagtrabaho ba o wala. Og sa 45 ka former rebel nga nahataga na og financial assistance ilawom sa ICLIP, sagad nga proyektong nagigastuhan nila mao ang hog raising, piggery, banana plantation, farm lot, motorsiklo, pump boat, balay, sari-sari store business, tricycle, TV, refrigerator, corn farm, abaca farm, horse and corn financing og pagdeposito sa bangko. Samtang nagpatuman og usa ka livelihood project ang pipila, nanarbaho usab sila isip mangunguling, construction worker, farmer, helper, portal guard og mining eskwela pa. We all want peace and the government is really serious in delivering basic services to the barangay, especially in the municipality of Katiil. And I don't think that there are more reasons to not support the government because the government is really working for the people of Katiil. So let us support one another because we want nothing but best for the Katiilians. Kung tanaw ni mo daghan daghan na usab, daghan ng lambo, although not totally nga tanan gyud sila nga in ana 100%, pero kung isa-isa ni mo sila, at least bisag gamay man lang nakausaban, kasi dati negative kaayo sila, karon makita nimo positive na ilang panglantaw sa kinabuhi. So dako kay nang tabang sa isa ka tawo nga ma-change nato ang ilang panglantaw into positive outlook in life. From that time, sir, na in-execute natin yan, up to now wala po tayong na-monitor na merong bumalik sa kalihukan, sir. Reason why, sir, provincial government of Davao Oriental and the 701st Brigade and the ICLIP Committee of Davao Oriental has institutionalized, sir, a system wherein meron po kaming monitoring, sir. Ang province of Davao Oriental, sir, hinand over sa mga LGUs, yung mga former rebels natin, sir. At the same time, yung mga BHW sa mga barangay, kung saan sila nakatira, sir, yun ang nagmo-monitor sa kanila. In part of it, our counterpart sa PNP also is monitoring them and our sa atin po sa 701st Brigade, to include yung mga line battalions po namin, are also monitoring them on a weekly basis, sir. Binibisita po natin sila palagi, sir. Dako ang suliran sa nasod, labot insurgency. Pero mas mudako ang atubangong suliran sa nasod kung ang solusyon sa gipakigbisugan iagi sa pakigpatay sa kapwa Pilipino. Busa, dakong kahayag ang gihimong testimonya nila ka Xander, ka Doming o ka Joven sa pagsulti na dunay gobyerno o kini mitagan kanila. Nagi gobyerno tinuod kay siyempre kung para sa kuha, kung ikumpara nako sa kong kaugalingon, kung wala ang gobyerno nga nagtabang sa kuha, siguro ambot asa na ko ron. Pero sa karon nga kasamtangan kay na ang gobyerno gitabangan ko na nagikapadul nga nang ako ang ginabuhi sa unang apitin na mong daghanan indaog na unta mi. Ya karon hinuon, pati na lang namong gamaya kung sa mga kadaugan nga. Pwede mo ingon nga
baba mo di gid ko kay inyo man nagatungod pero tan-awa lang ninyo ako ang akong kinabuhi una unsa na. Friends, thank you for watching this story. May the God of peace be with us all. Please like my Facebook page and please subscribe to my YouTube channel and send us a message on the email address flashed on your screen. This is John Paul Seniel. We listen, we tell, we inspire. This is iDocu.